Be, Ano nako story na po nimo. Ano pa rin ako? For to this video magat mag-story mi ni Kajin sa managsuon nga duha ka babay. Natoy managsuon be. Ha? Natoy managsuon nga duha ka buk babay. Unya, Kanang duha ka buk babay maguwang og manghod na siya. maguwang manghod. Oh, kanang maguwang gwapa kayo. Gwapo, anak. Oh, Pretty gwapa kayo girl. pretty ba ya. Kanang manghod gwapa pud kayo. Gwapo sad. Oh, Wala, puro magkaluha di sila. puro na sila gwapa. Ha? Oh, puro sila gwapa. Ah, Managsuon, maguwang og manghod puro gwapa. nga ni ka gwapa. Oh, niya diyon. Ang kanang maguwang buutan kay siya. Butan. Oh, likas na siya nga buutan. Bisag unsay isugo si iyang mama, mutuman gyud na siya. Butuman. Oh, mutuman gyud siya makiat ang kanang maguwang. Bisag unsay isugo sa iyang mama ug papa, mutuman gyud siya. Kung sugon siya manghukas sa plato, Oh, mutuman din siya. Kugihan man kay siya. Oh, likas gyud niya kugihan kayo. Kanang manghod, guwapa siya pero tapulan. Tapulan siya magsilag tanaw og TV. Magsilag ana sa cellphone. naunsa man ang manghuda Yeah, gud. magsilag pa guwapa. Naunsa, pagwapa. Magsilag pa guwapa. Yeah, then magsigig hingokos kamot. Naunsa Yeah, na yun. bataan gud. Oh, ya diyon. Kung mapulan siya, kung tanaw siya og TV, mao na ibuhat sa manghod tapulan kay siya. Tapulan ang Tapulan tamad. siya. Oh, tamad siya niya. Ang katong maguwang kay May grabe ka kugihan. May pang maguwang niya. Katong iyang maguwang matinabangon kay siyang ginikanan sa iyang mama o papa. May pa ang maguwang niya kay Okay. kung ingnon, hugas plato, hugas. Oh, tabang siya sa tanang mga buluton sa balay ba. Usa ka adlaw mga kiyat. Saman? Usa ka adlaw be. Ang katong maguwang niya na siya siyang mama o papa nga. Ma, pa, kanang kay sakto naman ko sa edad niya nakagraduate na ko sa akong pag-eskwela. Wala nakagraduate. Oh, nakagraduate naman tong maguwang niya. Kaya ana siya siyang mama o papa nananghid siya nga. Ma, pa, kaya nakagraduate naman ko niya, nakahuma naman ko sa akong pag-eskwela. Pwede ba mananghid ko ninyo nga mang-apply na kong trabaho? Mao to ni ana iya papa. Oh, sige anak, kay kung mao na imong pangandoy kay kahuma naman kasi imong pag-eskwela. Sige. Tumana imong pangandoy. Asayod mi nga di ka mapakyas tungod kay kugihan ka. Mao to ni ana iya mama ug papa, mao to ni ana siya. Ang katong kinamagwangan nga anak. Salamat ninyo maha pa nga nisugot mo. Dili gyud ta mo pakyason. Manikamot ko nga makasud jud kog tarong nga trabaho para na ako'y ikabawas ninyo. Magatrabaho na jud ang maguwang. O mao to ang katong maguwang. Kanang mao to pagkabuntag niya, mao to pagkabuntag mga kiyat, mao to pagkabuntag bi ang katong maguwang naging paki na siya. Namutos na siya og kanang mga sanina, gisod niya siyang bag. Ya kato iya mga ilisan, gisod niya siyang bag. Dayon nagkuan pod siya, nagdasyag tumbler so las tubig. Ang ana. Dayon nagdapod siya og kwarta para plete-plete o para palit niya og makaon dito ug pangsudan. Mao na to nga naglakaw na siya og sugot. Ana siya, ma, pa. Manaman kog impaki sa ako mga gamit. Moadto nako. Mo to ni ana iyang mamagpapa mga kiyat. Mo to ni ana iyang mamagpapa bi nga. Pag-amping anak, pag-amping, bye-bye. Hala. Unta nga ubanan ka sa Dios, makasud kag tarong nga trabaho para matuman nimo imong mga pangandoy. Mo to ni ana siya. Tuman jud niya ang pangandoy. Mo to ni ana ang kinabugawan nga anak. Salamat ninyo ma, pa. Dili ta mo pakyason. Maningkamot ko nga makasud kog nindot nga trabaho para makabawas ko ninyo. Wow. Mao to nga, naglakaw na to katong kinamagagwangang anak. Kanang may unahan. May tiguwang dito. Hala. Tiguwang? May tiguwang ba? May tiguwang ba niya? Gaanas diyan. Hala. Kanang nagsugat sila. Nya ang katong tiguwang gasungkod. Naganas diyan. Kanang Inday. Pwede ko mangayog tabang ninyo, Inday. Hala. Nya nang katong tiguwang nagsugat sila katong babae nga katong babae katong kinamagawangan nga anak ug ang katong tiguwang nagsugat sila. Yan nga na tiguwang nga Inday. Gusto ko mangayog tabang nimo Inday. Mo to ni nga na ang katong kinamagawangan nga anak nga unsa may ko ikatabang nimo? Uhaw kaayo ko. Nanginanglan kog tubig. Na kay tubig din ha. Mo to ni nga na ang katong kinamagawangan nga anak. Oy, naku tubig diri na. Dara na yo. Inom. Di uhaw ka. Oh, nga nang katong tiguwang. Oh, giuhaw ko are be. Paim na ko mo to ni ina man tiguwang. Mo to ni nga na din ang katong kuan kanang kinamagawangan nga anak. Okay na ka. Natambalan na imong kauhaw. Mo to ni nga na ang katong tiguwang. Oh, salamat kayo Inday. Sa imong kabuutan. Nakainom na gyud taon ko natambalan akong kauhaw. Mo to nga. Oh, very good. Ang katong kinamagawangan nga anak nila padayon na pod siyang lakaw kay mga apply siya trabaho. Mo to padayon na siya lakaw. Mo to pag abot sa unahan. Nana poy tiguwang dito nasugatan niya gasungkod nga na. Oh, ana. Inday. Nga nang katong kinamagawangan nga anak. Oy, nay. Unsa may problema? Mo to ni anak. Inday, gutom man kay ko Inday.
Hala. Anong inanglan kong pagkaon, wa kay pagkaon diha. Mo to ni ana ang katong kinamagwangan nga anak. Ako'y baon diri kay mga apply nang takong trabaho gud ako'y gida nga baon diri. Sige, ako nga ni pakaon nimo. Kay tungod siyang kabuutan ba. Iya na lang gipakaon sa tiguang katong iyang da nga baon. Kind, Mo to. kind siya. Oh, grabe kind. kay niya ka pantitabangon pa niya buutan kayo. Mo to nga katong tiguang nga gigutom mayo iyang gipakaon. Pag human nagkaon, ning ana ang tiguang salamat kay Inday. Nga natambalan ni taon na akong kagutom. Wow, Mo to ni. Oh, mo to nga ni ana nito katong kinamagwangan nga anak nga. Upadayon sa kudrinay kay mga apply mo kong trabaho. Mo to ni ana ang katong tiguang nga. Salamat kay Inday unta makakaplag ka sa imong gipangandoy nga nindot nga trabaho. Mo to Wow. pag-abot ito sa unahan. Sus, nanasa bitaw na ka ng tiguang gasungkod nga. Inday, kana na kay kwarta Inday. Mo to ni ana ang katong kinamagwangan nga anak. Uy, nga naman kanay, unsa may imong tuyo? Mo to ni ana ang katong tigwa. Mangayo unta ko gamay nimo kay ako ipalit og kanang makaon. Mo to ni ana ang katong kinamagwangan nga anak nga. Oh, nakoy kuan re, nakoy pang nga pangmlitid re. Oh, imuhan lang ni oh. Kay magbaklay na lang ko. Katong kinamagwangan nga anak, iyang gihatag ang iyang kwarta sa katong tiguang kay magbaklay na lang siya. Hala. O mo to nga, ni ana ang katong tiguang nga. Salamat kay Inday. Pagka maayo gyud ug pagkabuutan gyud nimo, putli kay kag kasing-kasing. Unta ubanan ka sa Dios, unta makaplag nimo ang imong gipangandoy nga nindot nga trabaho. Butan ki siya. Oh, butan ki siya mo to nga. Nilakaw siya padayon. Nakita ang katong kinamagwangan nga anak og nindot inga balay makiat. Nakita siya nindot inga balay ang murag palasyo ba. Oh, pulis Oh, mo to bi nga. Ana siya lang kanindot gud sa pala, kanindot gud aning balaya. Basin og nanginahanglan ni silang trabante nga re. Mo to iyang gituktok ang putahan. Ayo, tuk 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 tuk. Mo to ni abli ang putahan po. Pag ablis putahan nga nang katong babae gwapa kayo. Unsay imo? Nga na, ma'am, mayang adlaw. Kanang, pwede ko mangutana ninyo. Nga na, to katong Ah, kinamagwangan nga anak. nangutan ako siya. O, nangutana siya sa katong tagbalay ba? Mo to ni nga nang katong tagbalay. Unsa may imong tuyo, Inday? Mo to ni nga nang katong kinamagwangan nga anak. Nga nang, mga apply yung takong trabaho. Wa mon manginahanglan og trabante nga re. Kay, mga apply yung takong trabaho. Mo to nga. Ning ana ang katong tag-iya sa balay. Oo, nanginahanglan mig trabante. Wow! Gusto kang mo trabaho? Oh, gusto ko mo trabaho, ma'am. Mo to ni ana. Oh, nanginahanglan mig trabante ali, sud nga ri. Mo to sudyas balay. Hala, nakikuhan dyan sa Pag trabaho. sudyas balay nga hangad siya. Pag sudyas balay nga hangad siya makiat kay grabe nindutas balay be. Grabe nindutas balay murag palasyo ba. Grabe nindutas mga suga, mga chandelier. Ngani? Nya, dako kayo ang balay, grabe dako daghang kay mga kwarto nya. Piti pag yun ninduta, hindo kay ba. Mo to ni ana ang katong tag-iyas balay. Ha. Inday. Kanang unsa may imong gusto nga trabaho mo to ning ana siya bisag unsay imong gustong isugo nako ma'am akong tumanon akong trabahoon tungod sa iyang kabuutan ba bisag unsa nga trabaho iyang trabahoon mo to ning ana ang katong kinamagwangan ng anak mo to ning ana ang katong tag-iyas balay nga sige kanang unom ka kwarto ha imo nang hinluan buntag hantod hapon kanarang unom nga kwarto imo nang hinluan buntag hantod hapon mo to ning ana ang katong kinamagwangan nga anak oh sige ma'am ako nang trabahoon karon dayon magsugod din ko oh mo to ning ana ang katong tagya sa balay oh sige karon sugod na ka oh mo to ning ana siya salamat ma'am magkatrabaho na gyud ko naalang ko ihangyo nimo Inday nga kanang ikapito nga kwarto ayaw nag-ablihi ug ayaw gyud sud ana mo to ning ana ang katong kinamagwangan nga anak nga oh sige ma'am ako nang tumanon kanang ikapito nga kwarto di gyud ko na sudlon di ko na hilabtan mo to ning ana ang katong tagyas balay oh sige makalaom ko ana Laom ko ana nimo kay kibaw ko butan ka. Sabot jud siya sa pagsulti. Oh, kasabot gyud siya sa gisugo sa katong tag-iya sa balay. Okay. Mo to nga buntag hapon manghinlo siya na. Grabe niya kakugihan, hinlo kay god. Abot gud sa katong tag-iya sa balay. Ning ana, wow. Kahinlo. Gagilak-gilak ang palibot sa kahinlo ba kay grabe man ka kugihan sa katong kinamagwangan nga anak. Grabe man kugihanan niya. Iya gyud trabahoon ang katong iyang trabahoon nga gisugo siyang amo. Kugihan Katong sa tag-iya sa balay. Oh, grabe ka kugihan niya bi mo to. Didaig ang iyang amo, grabe pagdaig. Mao to makiat na abot naman ang panahon nga naabot na siya usa ka tuig nga trabaho dito ba. sa katuig. O usa na ka tuig nga trabaho niya mo to nga. Mo to ni ana siya sa tag-iya sa balay nga. Ma'am, mananghid unta ko ninyo ma'am nga muuli ko sa amoa. Pwede ba ko nga muuli sa amoa kay moduaw ko sa akong mama ug papag sa akong igsuon. Mo to ni ana ang tag-iya sa balay. O sige Inday. Way problema na. Unsa may imong gustong igasa sa imong mga ginikanan kay amo ihatag nimo. Moto ni ana ang katong tagihas balay. Butan sa Moto ni ana ang katong kinamagwangan nga anak nga. Ay salamat ma'am. Moto nga. Ni ana bitaw na ang katong tagihas sa balay nga. Sige Inday ali kuyog nako kay masud ta dito sa kapitong kwarto. Moto ni sud sila. Ni kuyog katong kinamagwangan nga anak. Moto ni sud sila pag abli sa katong tag-iya sa balay sa katong ikapito nga kwarto pag abli la.
So, grabe daghan ang bulawan. Ha? O daghan kayong ginto o kanang mga pilak, mga kwarta nga ginto o pilak. Mga silver, mga gold daghan kay dito. Moto ni ana ang katong kinamagwangan nga anak. Ha, kadaghang gold. Moto ni ana ang katong tagyas balay. Pagkuha sa tanan nimong gusto. Na imong gustong dadon, isud si imong bag. Moto ni ana. Dato di kayo. Moto ni ana ang katong kinamagwangan nga anak. Nga tinuod ka ma'am. Tinuod ka madam. Moto ni ana ang tagiya sa balay nga. Oh, pagkuha dia sa imong gusto nga dadon, kutob sa imong mada. Nasi Isod diamond. sa imong sudlanan. Nasi diamond. Oh, nay diamond, gold. Moto. Ni ana ang katong kinamagwangan nga anak nga. Salamat madam, moto nakuha siya. Iya gisod siyang bag, moto. Ni ana ang katong tagias balay. Mana nimo sud tanan, nakuha na nimo tanan nimong gustong dadon, moto ni ana siya. Ni ana ang katong kinamagwangan nga anak nga. Oh, mana madam. Moto. Sige. Kung gusto na ka mo uli sa inyo ha. Sige, uli na. Grabe kay sa kabutan. Nga tagang jog mga gold. Natagaan siya og kanang regalo sa iyahang amo sa katong tagiya sa balay. Moto pag uli niyo sila ha. Moto tuktok siya sa balay. Moto ni uli na siya sila ha mga kiat. Uli na siya sila habi. Moto pag abot sila ha, tok-tok din siya siyang balay. Tok-tok. Tok-tok ma, pa. Day, moto. Ana pag abli siyang mamag papa o siyang manghod sa putahan moto ni ana din siya. Ma, pa, nauli na jud ko moto. Lipay kay. Uy, nanay gyud ang among kinabuangan nga anak. Pagtanaw siyang mamag papa. Dako kay siya dang bag. Nindot kay siya nga sanina nya daghan na kay siya mga lahas nga. Ipagsulob moto ni ana iyang mamag papa. Hala. Inday. Kadaghan ko nimo mga gold, mga lahas. Moto ni ana iyang mamag papa. La, nadato na ka? Moto ni ana siya nga. Ma, pa, nakoy regalo ninyo. Moto ni ana iyang mamag papa. Unsa man na? Sus moto pag abli niya sa bag. Sus. Pag ana, unsa man na pag ana sus. Gold ug mga diamond ug mga silver ni ana iyang mamag papa. Ha? Tinuod ni Inday. Moto ni ana ang kinamagwangan nga anak mga kiyat. Tinuod na ma ako ng regalo ninyo. Moto ni ana ang iyang mamag papa. Ay salamat in taon day. Natuman gyud taon imong pangandoy nga makabawas ug makahatag ka kalipay na mo. Moto lipay kay iyang mamag papa ni ana salamat kay Inday. Moto nalipay iyang mamag papa mga kiyat. Nadato na sila. Nadato na sila mga kiyat. Asa lang balay? Iti nang datuan nila kay nagoy mga gold ug katong mga silver, mga diamond nga dasi ang anak ko nga kinamagwangan. Moto pati na datuan nila nakapalit na sila mga sakyanan, mga balay. Lamborghini. O nakapalit na daghang mga yuta. Pati na lang datua. Dato ni kayo eh. O natuman na ang pangandoy sa katong kinamagwangan nga anak. Yang katong kinamanghuran kay nasuya siya. Wala. Nasuya siya makiyat ang katong kinamanghuran, ang anak kinamanghuran nga gusto pud siya makaangkon og kanang mga gold, mga diamond, mga silver. Moto ni ana siya siyang mamag papa nga ma, pa. Gusto sa gumanrabaho para gusto sa makatabang ninyo. Moto ni ana ang katong kinamanghuran nga anak niya tapulan mo kay to siya mga kiat kay wa mo to siya maanad og trabaho kay sige to siya lingkod sa ila. Cellphone. Kirag tan-aw TV, sig cellphone ba. Moto nanghid siya siyang mamag papa. Moto na nanghid siya siyang mamag papa ang katong kinamanghuran nga anak. Moto ni ana siya, ma pa, mo trabaho nako. Moto ni ana iya mamag papa. Kanang anak, tapulan ra ba kay ka? Magsilbi ka kag trabaho ba nga wala ba ka maanad sa trabaho? Magsilbi ka ka? Moto ni ana ang katong kinamanghuran nga anak nga. Basta ako na bahala. Gusto sa kong makaangkon og gold, mga diamond ug mga silver. Mo na man trabaho ko. Moto nga ari nako. Moto largo siya glakaw. Moto ni ana ang iyang mamag papa. Nangilkis la sa okay. Largo laglakaw pag sila ko magstorya. Nya largo laglakaw ang katong kinamanghuran nga anak. Wala. Moto katong kinamanghuran nga anak. Dako siya sa daan nga anak siya. Sugatan bitaw niya katong tiguwang. O tiguwang nga anak. O gusto ko Inday. Inday. Kanang diuhaw man ko. Pwede ko mangayog tubig. Moto ning anak katong kinamanghuran nga anak. Ang katong tapulan diyo. Saan ni tiguwang nga ay? Ngay magtubig nga kining tubig akong gida. Sakto ra man nako. Wow niya ko sa daan. Ay, Oh. di man siya. Tamad. Maldita kay siya, ang tapulan pa, maldita pa. Moto ning ana ang katotiguang pwede gamay lang indahay kay para matambalan akong kauhaw. Moto ning ana ang katong kinamanghuran nga anak ang katong tapulan. Kanang dili lagi ko nay kay sakto ra ni akong tubig. Hawa ni ana ko. Maldita. Uy. Iya rang gitukmod ang katong tiguang nga nangayog tubig mga kiat. Hala ko maldita. Sus, moto pag abot na pud so lakaw siya padayon, moto lakaw siya padayon. Pag abot sa unahan, sugatan na sa dunya katong tiguang kasungkot. Ana. Inday. Nakoy hangyo nga pabor nimo. Nakaidang pagkaon din ha kay gigutom ko lain kay kuntiyan mo to nga ana ang katong kinamanghuran nga anak nga tapulan kayo. Nay, samang ka nay oy. Ikaw na pud na. Kining akong bawon nga gida sakto ra man ni nako. Sakto ra man ni nako kung gutomon ko wala na koy kanon. Di ko na ihatag nimo eh. Pawa na be. Adto ko. Maldita. Ay. Wag yun niya tagay be, wag yun siya motabang. Mo to mga kiat, wag yun siya motabang sa tiguang. Katong kinamanghuran nga
anak nga grabe katapulan, wag gyud siya motabang sa tigwang. Largo iya lang gitukmod. Largo lang siya glakaw. Maldita kayo. Mao to pag abot sa unahan, kita ta siya atong balay kanay palasyo. Mo to yung anak siya. Hala, kanindot sa balay. Murag palasyo. Mo to nakaana ang katong kinamanghuran nga anak nga tapulan. La kanindot sa balay. Basin makasuod na ko ani makakuha ako nga gold. Mo to pag abot niya to sa balay. Tuk-tuk siya pag tuk-tuk. Tuk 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 tuk. Ayo. Tuk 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 tuk. Ayo. Mo to ni abli bitaw na katong tag-iya. Tong tagbalay ni abli be. Nabi. Abli oh. Unsa may imo inday? Nganong tuk-tuk man ka sa among pultahan? Mo to ning anang katong kinamanghuran nga anak nga tapulan. Madam, pwede kong makasud og trabaho sa inyo? Mo to ning anang katong tag-iya sa balay. Oh, sige. Mga apply kag trabaho? Oh, sige. Ali, dayon. Mo to dayon dayon katong kinamanghuran nga anak nga katong tapulan kya. Dayon siya ana-ana siya hadanga siya. Lah, ano sa balay mo palasyo? Nindot pa jud kay mga suga. Mo to ni ana din katong tag-iya sa balay nga. Sige. Unsa may imong gusto nga trabaho? Mo to ni anang katong kinamanghuran nga anak nga katong tapulan kya. Bisag unsay imong isugo nako, madam, akong buhaton, akong trabahoon. Mo to ni ana ang katong tag-iya sa balay nga kanang. Sige, karon magsugod na kasi imong trabaho. Kanang unom ka kwarto, imo nang hinluan adlaw ug hapon. Imo nang hinluan siya kanang mahinlo gyud siya ha. Pero kanang ikapito nga kwarto ay nagsudla, ay naghinlo eh. Ayaw gyud nagsudla, ay na siya ablihi kay di na pwede nimo sudlon o ablihan. Mo to ning ana ang katong kinamanghuran nga anak katapulan kayo. Oh, madam, nya karon magsugod na ko sa akong trabaho, madam. Mo to nga ana ang katong tag-iya sa balay. Oh, karon magsugod na ka. Ah, sige, magsugod, magsugod siya. Sige siya ana, sige siya. Lampaso, sige siya panido siya. Oh! Kapoy biya ni ay. Ana siya ba? Kapoy biya ni oy. Lampaso. Mo to pag uli sa tag-iya sa balay. Pag ana niya. Wa man kay mahinlo ang mga kwarto. Ang palibot wa man kay mahinlo. Wa kay mahinlo mga kayat ba kay katong kinamanghuran nga anak tapulan may ito siya. Wa ba ito siya maana sa trabaho. Wa kay niya tarungan trabaho ang iyang trabahoon. Wa kay niya tarungan trabaho iyang trabahoon be. Mo to nga. Mo to nilakaw na sang amo. Ang katong kinamanghuran nga anak nang hinlo na pud siya. Sus mo to. Anak bitaw na siya nga. Unsa kay naa sa sud ang ikapito nga kwarto no? Ako na sudlon be. Mo to ni ana ang katong kinamanghuran nga anak nga tapulan kyo. Iyang gisupak ang gisugo siyang amo nga dili sudlon ang katong ikapito nga kwarto ba. Iya yung gisupak, iya yung gisud. Mo to iya pag abli niya pag ana niya. Ana niya lili siya. Sud siya. Sus pag sud niya. Naa bitaw na daghang mga buyog, mga kwaknet dito. Gipaak bitaw na siya. Agay. Gipaak siya ba? Agay. Tapukan siya sa mga buyog sa mga kwaknet mag. Kay katong ikapito nga kwarto kay ang mga sud kay mga buyog ug kwaknet eh. Sus gipang paak ang mayo ang katong kinamanghuran nga anak katapulan kayo. Mo to diguwa siya. Didagan siya, nilayas siya dito sa palasyo, uli siya sila ha. Pwede niya daghan pinakan nga mga buyugod, o katong pinakan sa kwaknet, daghan kayo. Nabulit yun. Uli siya sila, kanala siya ba? Ayaw ma, pa, tabang. Moto yung mama magpapa, ni abli sa puntahan. Pag abli, oy anak, naulay ka na yun. Moto yung anak siya, tabang ko niyo. Daghan kayo pinakan mga buyog, mga kwaknet. Moto yung anak siya, anam na, di ba maakos ang mga buyog, mga kwaknet. Uy! Dali! Mo to gitambalan la. Ano to ni Sojas balay, Sojas la. Mo to gipakutan na siya siyang mama magpapa. Nganong gipamaak man kas mga buyog ug kwaknet. Mo to nga ma pa. Isupak mangugo sa gisugo sa kong amo. Kay nakasud nang takong trabaho niya katong unom ka kwarto, ako tong hinluan. Katong ikapito nga kwarto, di ko pwede mo hinlo og musud dito. Ako man gisud mo ning gipamaak ko sa mga buyog sa kwaknet kay ang naa day sa sud dito kay mga buyog dig kwaknet. Mo to ni ana iyang mama magpapa makyat. Ayaw lagi pagsupak-supak sa imong amo. Basta mga apply gani kag trabaho, unsa gani isugo sa imong amo, imo gyud ang tumanon. Mo to ni ana siya. Ba magbag-o na ko ma pa. Mutuman na gyud kog unsay sugo sa kong amo, mutuman na gyud kog unsay sugo ninyo. Mao na to mga kiyat nga katong kinamanghuran nga anak nga babae nga tapulan kayo. Nagbag-o na siya. Nag-usab na siya be. Unsay sugo siya ang mama papa, mutuman na siya. Mo sugoon siya panghinlo sa balay, manghinlo na siya. Kugihan na kayo, sino ka ana? Mapaso, panilhi, kugihan na kayo. Moto ni ana iyang mama magpapa nga. Wow, kakugihan na sa among kinamanghuran nga anak. Ang tapulan karon kugihan na kayo. Nagtilabangay na ang katong kinamagwangan o kinamanghuran og hinlo sa ilahang balay. Grabe nang ninduta kay nagkahiusa na sila sa mga trabahoon ba. Nagkahiusa na sila sa mga trabahoon be. Ang ilang balay hinlo na kayo. Nya unsay mga buhaton magtinabangay na sila. O na nga. Nindot jud kay kanang sa usa ka balay mga kayat kanang magtinabangay kanig lihok sa tanang mga trabahoon para matigayon jud ba.
ug mahuman jud og dali nya nindot ang resulta. Oh, nga na jud. Oh, nindot ang resulta. Kana mga kana butan, ayun ang Oh, mga kinanglan di jud magtinapulan og di magminaldita. Kinanglan permentig yung butan og kugihan. Nutabang jud ka kanang nay mga yang ana. Gutom ko, tagai jud. Kinanglan manggihatagon sad ka. Mao gina siya angay buhaton di kinanglan manggihatagon jud ka. Nagani tawo nga mangayo basta na kay kahatag, manghatag jud ka. Mangatag bitaw ko. Oh, manghatag jud ka. Unya inyong nagustuhan among mga video man kaya Please like please share, and subscribe. please subscribe sa mong YouTube channel Probinsyano kaya thank you.